O karon sa Balitang National. National. Report. Ang Malacanang kagapong adlaw ni kumpirmar nga ilang imbestigaran ang mga taho nga dunay pipila ka mga local government officials nga nagbiyahe kini sa gawasan nasod sa nakalabay nga simana bisan pa sa kamanduan nga pagkanselar sa mga biyahe aron makapreparar sa umalabot nga mga bagyo sama ni bagyong Tinuo ni bagyo nga uwan. Listahan sa gikan sa Department of Interior and Local Government nagpakita nga labing minus 7 ka mga mayor o usa ka board member sa Cebu ang niadto kini sa United Kingdom atol sa paghahapak ni bagyong Tino. Samtang si Interior Secretary John Bicromilla ni kumpirmar usab nga ang gobernador sa Isabela nga si Governor Rodolfo Rodito Albano dito kini sa Germany sa diya nga mihatak usab si Super Typhoon na uwan nga bikuso-kuso sa iya nga lalawigan. Matod pa ni DILG Secretary Remulla ipamayag kini pinagi sa Pamabas Malacanang si Undersecretary Claire Castro. Laing nga nasudnon nga balita. Sorsogon official nga nahumana sa LGU ang pagtuman sa kuwa aom sa tuig 2021. Gipahibalo sa Provincial Government of Sorsogon nga natuman na sa mga miyagi o kasamtangan official ang Audit Observation Memoranda aom o gi-issue sa Commission on Audit kon kuwa niadto nga tuig 2021 nga may kalabutan sa mga proyekto nga gihimo sa baong tuig. Tungod niini, ingon sa mga opisyal nga walay igong basihan ang reklamo sa bag-ulang gisangat sa Office of the Ombudsman patok kang Senior Chis Escudero kani gobernador sa Sorsogon ug uban pang karaan og kasamtangan nga opisyal sa probinsya di klaro kini nga usa ka porma sa pamolitika ug panghalas. So usa ka joint statement nga gipirmahan ni Active Provincial Accountant Sheena Costa Credo, Provincial Internal Audit Officer Attorney Cesar Masida o Provincial Legal Officer Attorney Ron Eli Espinosa. Giingon sa Kapitolyo nga napakyas ang mga rekomendasyon sa pag-verify kung natuman ba ang mga rekomendasyon sa kuwa. Matod pa sa pamahayag, ang mga kuwa findings gikan sa nilaing audit observation memoranda nga gi-issue ngadto sa mga opisyal sa province of Sorsogon apan wala gi-verify sa complainant kung ang mga concerned personnel nakatuman ba sa kuwa recommendation kabahin sa tuig 2021 nga AOMS. Gipatuman usab sa mga opisyal nga human sa pagsumite sa mga tubag explanation of action sa ganang opisina wala mag-issue ang kuwa og notice of suspension o notice of disallowance bahin sa mga aligasyon nga gisangat ni Mr. Asiron. Sumala pa sa mga opisyal sa kuwa report sa tuig 2021 ang mga tubag ug aksyon sa mga respondent nakatuman ug nasunod sa mga rekomendasyon sa kuwa. National. Report. Si Bagyo Uwan ang nagkamintinat kini silang Bicos Gon. Samtang nagawag